Igsuon, hinluan nato ang atong kaugalingon gikan sa kaugawan ni ining kalibutana. Dili nato sagol-sagulan ang atong pagkakristohanon. Dili nato hugaw-hugawan. Pinaagi sa mga buhat nga dili maayo. Mga butang nga kabaluta nga dili gid makapahimaya sa Ginoo. Kay matud pa gani sa iyang pulong sa ikaduhang Korinto 7 versikulo 1 nga nagaingon, mga minahal kong mga igsuon, tungod ni ining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon sa bisan unsang makahugaw sa lawas ug espiritu. Ug maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga madlukon sa Dios. Busa igsuon, likayan ta ang bisan unsa nga makahugaw sa atong lawas ug espiritu. Kay kung dili nato hinluan ang atong kaugalingon sa paglikay sa mga sala, sama sa pagpanigarilyo, sa pagpanugal, sa pagpamalikas, sa paghubog-hubog, sa sigig buhat ug walay mga pulos nga mga butang, sa pagyaga-yaga ug pagbutang-butang sa mga alagad sa Dios, dili nato madawat ang mga saad sa Ginoo, ilabi na ang kinabuhing walay katapusan. Paningkamutan nato nga mahingpit ang atong pagkabalaan igsuon. Atong likayan ang mga sala nga makahugaw sa atong lawas ug espiritu. Igsuon, dalang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.